Mahina man ipaningani. Ay, ako dili ko sa Ang ginawa ko. Lipatan ka na. Hi guys! Matang hapon itong tanan. Kami na pang duhang mga jury dari. Namingaw nami. Kay, uli naman sila, Florame, sila Mama Alit, ug sila Aliana. Kaya nahuman na og kuan sa Florame, ultrasound. Yan ang buntag. Dito na sila sa kuan. Dr. Daris Tagbilaran. Diyan na buntag, ningon ko nga mauban na ko kay gusto ko kong musak sila guys sa ultrasound dito. Bunsa pa ng ultrasound. Di ko na sa paabalan kay gamay ko ng clinic. Di ko na ko pwede dito masod. Pero okay ra. Kay ako maghapoy una makahibaw og sa gender sa isang anak. Pero ang doktor nakahibaw na ako ikaduhas doktor nga nakahibaw. Diyan na po guys, ready na po ang mga pang-dekorasyon para sa party lagi ni promise sa isang gender bill. Uli na hapon, iligumana pa check up. Check up man ha karong Huwebes. Pakita mo na gansan ni. O masini ka na yung mga na. Og karang baji ba, mao ni pink. Daog laki, karing blue. Ara mapakit na ni puhuno nga sa pamaagi din ni paghimo. Sa karang nay pagbatang natos balon. Basta kay mga dekorasyon eh. Atay naman ninyo puhon kay first time na mag-ingani nga mag-decorate. Kada mo ding paningkamutan nga ahang matarong. Aw kaning brown nga balon adto ibutang ang kuan, color pink or blue og kanang nay laki, blue og baji pink ari pang sud tong mga gilunting. Da pang buto-butohon nga na ulbo-ulbo. Bibo din puhon. Ita kami. Kuan siya mao nig decoration nga blue. Ibutang man bengbeng, ihadon sa bengbeng nga na. Katong blue ka. Da kari pink tengah man sila. Blue dari pink anja. Kanang nay. Ya, hapod ka pasi nga balon. Pikas-pikas po blue. Pikas-pikas po, ito pang rani sila. Ug katong nay decoration nga blue, ari pa rin ubos nga mga blue, dakang pink, dari pa mga pink. Ay body lagi og laki. Kani ba ni kapalian mo ani kuan? Boy or girl? Na nga kuan di na mao. Kuan siya kanang nay. Mura maligi mong ipanghad. Ihad rin siya ihad. Anda. Mao na nig. Congratulations. It's mao na to. Mao na nig congratulations. Ig mo na kay may makahibaw na sila. Ay wa lagi sila kahibaw kanang sa ilang anak. Atang nga naman dito kun kanang may ang pag-decorate. Para isa. Di pa rin Christmas light. Maragbutang sa mga balon nga na maalis na siga-siga. Aron labi po tanawon ba? Aga mong kuan dito, tilon kay puwa man to, pag birthday ra man to karunay. Amo na pong pulihan ag kuan dito, tilon, di na pud tong puwa kay sige lang man ka birthday. Puti ra pud sa color. Kadi mo pud maangay ng puwa abot nga nimo mga balon nga na mga hindi na mga ipakita. Ipakita ra rin dito puno karon may ma-arrange na. Karon ay ready na. Puhon sa Lisya. Maypay ko kay bukod. Ako una makahibaw ni sa isang anak. Manginang ko ka. Ang kaninang. Mo lagi patawag ko na daging ka. Kay special lagi ko no. Ang kaninang. Halis ano ba ni? Alam ni ilo ko dani kay di man pud ingog at kaning duhay pang gunting-guntingon apilian naman si inig sa isang anak kanang may baji ba og laki. Kay ang laki kaning blue og kaning pink baji. Mo na ko ang forme ganaha guys resulta sa laboratory. Isang ibili na ako. Ang anak na yung promi ko na siya. 24 weeks and 2 days na. Dito nakasalalay guys ang gender ng baby ninja nila. Ang ginam-ginam na po nila ba? Hala? Excited ko kay ako may una nakahibaw. Uy! How are you bata? Adi aja mo sabak ha? Ay naman pala guys dito. Tagana nito. He or she. Kanang nay. Ahar yung tanaw nung lugon sa dun siya. Pero ahar lamang ikipar na ho. Di sa isaba ninyo kay kuan.
Basi mo rin among kaawa dyan ni Promi. Mo rin among kadumtan sa tibok namang kinabuhi. Huwag rin yung gender reveal. Huwatar laman ninyo sa kuha ni Promi, isang upload pohon o mag-party na sa nga mas party. Huwatar ninyo dito o sa isang reaction kay parang naiwa po sa kahibaw dani. Kay doktor man din na kahibaw lagi og ako. Nagibutang nga rin iska sleep. Ano di sila makakita. Katong uban diha nga naghinam-hinam na, kadang hanaw bining tag-an lagi danhi. Huwag man say ala, kwat-huwat sa laman mo. Yung gender reveal na, Promi. Tuwat sa laman mo. Okay. Ahara pa ning ibalik ning papilit, ini nga nagtanaw. Wallahi kalubaan ko. Pagpahina man ipaningani. Parang pagkasaway ngani, kapromi rin ko Ako kasaway. makakita ko di ko magsaba. Kung may mga tala na di ko magsaba. Huwag rajud mo. Ay, dali ko magsaba. Ang lagi na ako. Lipadan ka din ako. Ang lagi na ako. Salamat, Lord. Sana nakahilag ko sa kalipay. Nalilak mo siya. Nalilak ba na sa kita? Nakahilag ko sa kalipay. Ano pa ipog ko? Nakahilag ko sa kalipay. Hilak ko. Ginawa ko. Excited ako sa pagkawangkan pohon. Wala ginawa. Trawa din yan po. Nga kuha ng taka ng nay. Maadyo ang tagmapanganak ni Promi. Ikaw, sunaldan ka na si Irik dang. Lagi. Wala. Ginawa ko. Sira dang. Kita na itong buwan na kayo bawal Basta ka dang. Promi. Kaya kasi ka nalibot ako. At ako rotrahon. Nakahilak ng gitog ko. Nakahilak ko sa kalipay. Kuko, dalipay ko. No. Kasi ginawa ko. Lumitag na ako, inig gender reveal dang. Tanong sa kusing mo lang. Hello? Lain na pong pag-umangkon. Salamat, Lord. Wala na pagpagwangkon. Nagayang tao, kahinsog. Alam mo din ang ampo. Ano na yun? Wah. Himsugit ang puhon inigawas. Doon tagpapanganak ko para puhon. Kinaraw sige bati-bati karon. Hala! Parang from na ni Kibaw. Sila kang duha. Si Undoy, si Florami, guys, wapat na sila kay Bao. Wala nag-asawa, si Undoy, si Florami, wapat din sila kay Bao. Secret. Nagkaila kong kas kalipay. Bitaw. Di mo ko. At ang ilan man dyan ninyo, guys, sa gender reveal, guys, ang doktora dyan kami, may nakahibao. At ang ilaman nito sa gender rebel puhon. Liguli ni Tiri Puhon. Aniguli. He or she. Pero nakahibao na ko, og si Tiri. Si JJ makahibao ko, kita ko. Bakit nga ni mo dugpas na malipay ko, makahila ko. Kasi nga mo tanaw sa imong vlog, bi. Tiri, dyan mo PM ni mo nga, unsa man si Tiri, gani ko. Adyo dyan, paghuwat ra dyan mo. Di sa dito Adyo kumutukan. sa dyan mo PM ha. Paghuwat ra dyan mo sa gender reveal. Hindi dyan may mutukan sa pagkapila mo mo PM. Ibis pa rin dyan may kuan, Florami. Kaya ako man siya isang kahibaw ko na. Natingara po ko rin minsan ka na yung mga tiri. Ikaw rin una makahibaw. Ugon sayang anak. Minsan ikaw na yung mag-decorate. Ala, din yung padyo nun. Mananato pag mga vlog nga karang mga gender reveal baga sa ilang mga decoration dito. Kaya kasang lubog yun sa to nila. Si Undoy, nagpahinam-hinam na si Undoy. Ala, ginawa ko. Lipay kayo sa rami. Buhag din ni Puho. Nasa saba dyan ha? Kita ka? Mantay bitaw ka ha? Nasa saba. O, nakita, oy. Higing ano, gamay ka dyan litro. Kapoy. Salalay sa atin ang gender ni baby. Tagramo na ako. Or nga. Ha? Or. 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 Ang lagi na ko. At ang yan naman ninyo pohon. Inig uli na ako. Muli mo ko inig ka huibis sa gabi eh. Kay gahang laboratory kay huibis mo na sa buntag. Ikaw to. Karang nai. Basahan naman na sa ang doktor dito sa Ramiro. Ugon sa napay ko. Ano to resulta. Ligaman na na. Muli na dito sa Alicia. Kaya mong andam na dito dito. Ang kahilag ko sa kalipay. Excited man ko. Para po sisang ibalik kong ngani. Papilit kay na may igsoon ni Undoy si Jean. Kuha mo ko rin sa Undoy sa ilaha. Mo na ara manggi. Papilit og balik. Basta po guys. Aha din yung apa ng kamutan nga. Ahang palami ag kanang nay
decoration dito. Excited na ko. Malipay mga gazad ko. Hala, buwang na ko. Bisag biya nga na, klipay bita ko kaso guys. Bahala ako, huwag ako iliwat. Basta kay naik ka Florami. Kay ni mas Florami nga. Okay naman ko na po nagkarang na yung muham ko sa isang bata. Ano ba? Lamin na isinggit. Sa mga aming tangan-tagan diha. At anginin sa puhon. Kay Bibo dun ni. Unsa ba to guys? Kay bawa na Miss Ate Julie. Si Ate Julie, niwan si Zagadiha nga. Di naman kuno si Zamu. Dili. Kay kaliliw man si Zag Pagus. Kasi buras ka excited. Di man po kumaritis. Di man po si Zamu uli inig. Gender reveal na di man si Zamu uli. O karapag kay bawa sa Ate Julie. Kay di man po si Zamu sama-sama sa kinsa. Basta kay kami ang duha na kay bawa pa o gag doktor kaming tulo. Bingon ko kanya sa vlog nga. Nakakita mo mos vlog karon. Nakahibaw man mo nakahibaw ko. Nandiyan ka ng mga friends diha sa ibig mo message mo na sa messenger. Pasensya na dyan ha, dito ko matubag. Sige laman, kay bawa na na. Kay bawa na Ate Julie kapil. Ay, mahimo kong maritis ang matubag ko. Impas ga to mga natang-tagan. Ug naaba sila ipaspahan dito. Sila mayor, sila isa. Sila man ang hilin. Kami po na timinin, puspusay. Ikaw na timinin, puspusay. Ate Milin, nga ingon ko laki, kati Milin ba? Diyan ko, unjag malaki. Ingon mo dyan nga kuan, ingon dyan nga, puspusan ko nung kuan. Dus por dos, ang ipuspus na Ate Milin, basta laki. Unjag, baji po kay, dyan po kung ako, unsa tayo dyan ikuan na, basta kay pinaspusay ni. Bebo na dyan eh. Bebo dyan eh guys, yung mahibawa na nila. Kay, sa isa si Mayor na po ito ilang buhaton. Sana ba ito? Sa isa, itsahan mo itong baki. Sana ba ito? Kaya sa isa, kita ko naman nag-alikamparag nga na, hadik mo na sa isa. Sa, ang taga na isa, bajim sa gutong ka isa. Kamayor lagi. Hala. May bawang gadyan ni Pohon. Naimpas ito mga nagtyanag-anay, magbinunaway gadyan. Ikaw si kuan, binunaway kami Ate Milin, pinaspusay ni. Dus por dos, ay dyan, dus por kwatro. Ang resulta, ugon sa dyan. Kaya bawa namin sa Ate Julie. Nanda, anong excited ako. Karahamang pag nga pa rin kaguling, hindi na po magpalabis kalipay. Hindi naman daw pinaspusay. Kaya sa kuhan ka nang nai. Madaot to rin kasing-kasing subras kalipay. Mga nang igu-igura. Pero ganiha, nakahilag ka dugos kalipay. Ang di ko masakpan dito guys, yung nag-decorate na ho. Araw di sila makahiring ug dun sa badyo ng anak ng Florami. Kaya di mga di color, dare, blue ug pink. Laki ug baji. Maguti-gunting na ko daan guys sa color. Ug sa nito. Blue ba or pink. Gunting-gunting na ko na rin daan ug ginagmay. Isang ipang sud sa balon. Kaya ug dito ko magunting-gunting. Makahibaw sila. Samtang naapa ko dari kay ugma adlaw Miyerkules. Dari pa man ko kay pa ang check up. Mo na ang buhaton ugma. Maguting-gunting na ko daan. Duha man to ka color. Og baji ba og laki. Blue og baji pink ah nagunting-gunting daan. Dari na ko magunting-gunting karon di sila kakita. Morta ang vlog karong adlaw guys. Nalipay ko kaadyo. Kay excited ako makakita sa pagumangkan pohon. Nga. Anak sa amang kinamanghuran. Excited ako makakita sa pagumangkan pohon. Ingkar baga siya patawag ni Promi. Kay di sa gusto mga tita nga na, mga auntie, tiya nga na, di sa gusto. Ingka siya isang ipatawag daho. Pero kanaanin ang pag nga ingka. Excited ako kadyo nga. Tawagon ko og ingka pohon sa anak ni Florami. Moro to ang vlog karong adlaw guys. So, magkita-kita na po ta sunod adlaw. Bye-bye. I love you din yung tanan. Salamat sa inyong suporta. At ang din jo ag kuan vlog ni Florami sa isang gender reveal. Tangin din jo kay ma-excited lagi mo kadyo. Bye-bye. I love you din yung tanan. Lamping mo.